maayong puntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, may buntag Pinoy at lautaron ng Lunes, September 12, 2022. Sama sa Randa ng Lunes, ang mga ipagkita ka ninyo kini mga front pages sa mga pamantaraan lokal o national o kutusap kami yung sa mga balita sa mga pamantalaan. Pag-iskot-iskot kami sa mga butang na may labot ang lungsod ang basaon yung text messages kaya parangat ng atong tulubano. Naakita yung mga pinasidugang nilapit karbuntaga nga interviewon ni Kunsyal Malukwano ni Kando Tabar. Busa, standby ka mo o sa tuang weather report. Ako si Manny de Los Santos Rabacal, Tapos Nandan. Tabar ato ato partner kung si Hao Malukwano ni Kando Tabar. Kons, may butag. May buntag sa viewers sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Atong gipaabot karon ato ang weather forecaster gikas pag-asa magtan aron mapadangat kanato sa ato ang latest weather update. Apan samtang nagpaabot kita ato sang ipadangat ang atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, Village Chief admits problem. Barangay Guadalupe fails to collect waste on time. Sa super balita sa Sunstar, Mrs. Patay Bana grabe gipamusil atul sa Bilar Sahaya sa Dakbayan sa Danao. Sa The Freeman, following complaints from residents, Rama says stop illegal quarry. Sa Banat News, sa The Freeman, panagbangga sa motorsiklo batok sa kyanan, way helmet duha patay. Sa Philippine Daily Inquirer, Iyala, first Philippine ace to win Grand Slam. Sa Philippine Star, underpaid nurses seek Dole's help. Sa Manila Bulletin, Iyala wins U.S. Open girls title. Ug sa Tempo, Crown Princess Alex Ayala makes history and wins U.S. Open Junior's crown. Maugat tong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Tungura atong dawaton atong weather forecaster, ikis pag-asa magtan. Sir Mark Gales, may buntag. May buntag, mamalus itong mga sugin di ko binaw. Kitong latest update. Pansa kayo ito sa itong panahon. O sa itong ginamonitor na si Bagyong Inday. Ganyan ang alas 4 sa Kadlawon ang sentro ni Typhoon Inday. Ang luwan ay mutang 425 kilometers northeast o amihan ng Silangan sa Ipayat, Batanes. Coordinates 23.9 degrees north, 124.2 degrees east. Aduna kini maximum sustained winds o akusgun sa hangin na mabot sa 155 kilometers dool sa sentro. Gastinis sa mga kalit na pag-unos, mabot sa 190 kilometers per hour. Gayro ginigaroon pa amihanan, amihanan kasadpan o north-northwestward sa gipaspason na 10 kilometers per hour. Pwede sa latest track and intensity forecast, kining si Inday mag-irog, hinay, paamihanan o gibanabangan ng karong gabi o ugma sa Kadlawon, makagawas din ni sa tuwang Philippine Area of Responsibility, din sa katagatan Silangan sa Taiwan. Kini si Inday, layot nila din sa Kabisayaan, maon sa musunod na 24 oras. Kita makatagantang tagmayagtim po sa panahon, gawas na lamang ang mga lumalabay ng mga pag-uwan, pagpanudog o kilat, mugna na lamang ang mga localized thunderstorms, hilabi na din hapon o sa gabi. O para sa kahimtang sa hangin sa katagatan diri sa Kabisayaan, pasulabi ang hinay nato sa kasarangan na paghuros sa hangin nagikan sa habagatang kasadpan. Kato na sa kasadpan, dito ato ang katagatan mabiling magmalinawon. Kato na sa kasarangan ang mga pagbalod. Diri sa Metro Cebu, ato ang katagatan, mutaob karong alas 12 sa udto, ug muhunas, unyang alas 6:30 sa gabi.
Ato ang temperature forecast para karong adlaw diri sa Metro Cebu, anaa sa 25, ato na sa 33 degrees sentigrado. Ang atong haring adlaw ning silang kining alas 5:34 sa buntagon ug mosalop unyang alas 5:47 sa kahaponon. Philippine Standard Time minus 5 minutos para asutso ug dili na takot gikan diri sa buhaton sa Mactan. Sa pag-asa Visayas DOST, ni si Mark Gales maayong buntag ug daghang salamat. Sir Mark? Yes, ma'am. Unsay mga posibleng matagamtam nato direkta nga epekto ni ining bagyong Inday dinhi sa atoa sa Metro Cebu, no? Considering nga sa milabay mga semana nagtagamtam tag grabing pagbunok sa uwan o niya pakapinan o grabe sad nga pagbaha. Posible ba ngayon ana sa dang sitwasyon karong semana ha, Sir Mark? Karong semana ha, mamalo, medyo karang atong panahon, no? Katong niulan nga niyagi, sugna gito sa ka severe thunderstorm tungod sa ato ang ginayog kayo sa habagat o kini ato ang La Nina. And sa karong mamalo sa adlaw, ato nakita is puprebel ato ang haring adlaw. Init kita ron, then most likely ugma sad, but still naagi japon ang possibility o kini atong kahigayunan sa kanang mga passing rains, lumalabay ng mga uwan, mugna ni mga localized thunderstorms mo malo. Okay, dagang salamat Sir Mark Gales sa imong update. Happy birthday sad ni Sir Jomar Eclarino. Yes. Ug maayong buntag yung tanan din sa pag-asa Mactan. Okay, mao kato si Sir Mark Gales ikis pag-asa Mactan sa among pagbalik, mga paghisgot-hisgot ug amo sad yang ipadangat ninyo karong taod-taod ang atong mga bisita. Please stand by. Hello Cebu. Hello Cebu. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ning tungura sa di pa nako ipadangat ang mga paghisgot-hisgot sa akong partner nga si Manny de los Santos Rabacal. Ato sa ning himamaton ang ato ang mga bisita karong buntaga atong sugdan pinaagi sa pagpaila-ila nila atong unahon kining atong lay coordinator sa Divine Mercy Philippines Archdiocese of Cebu ug presidente sa Shrine of Divine Mercy de Cebu Foundation atong kauban ka ng buntaga si Ma'am Ima Alfon. Ma'am Ima, good morning. Good morning. Onya, iyahasang kauban karong buntaga ang chairman sa Executive Committee sa Jubilee Kaakom 2022 kung unsay meaning aning kaakom ato gyud na masayran rong buntaga. Kauban sa nato si Engineer Jessica Otadoy. Engineer, maayong buntag. Maayong buntag. Maayong buntag and welcome sa ninyo sa Hello Cebu. Kauban sa nato ang members sa Technical Working Group sa Shrine of Divine Mercy de Cebu Foundation Incorporated. We have with us this morning Engineer Ray Ralota. Engineer, good morning. Good morning. Maayong buntag ninyong tulog. Welcome sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy sa CCTN Channel 47. Di ko maglangan, ako din mong pangutan-on. Unsay mga maayong balita ngayong da, alang namo karong buntaga? Maayong balita, gyud, no? Kay 4 days na lang to go. Ang sama sa imong giingon, ma'am, unsa ni kaakom. So, this is in response with the World Apostolic Congress on Mercy nga gipahigayon sa Rome atong 2008. So kita kay di pan gyud ta kaadto tanan sa Rome, no? So diri sa Divine Mercy Philippines Archdiocese of Cebu atong gipahigayon ang ika-upat nga Cebu Archdiocesan Apostolic Congress on Mercy, ma'am, nga karon ipahigayon sa September 17-18 sa IEC 3 dinhi sa atoa, likod sa atoa. Diri ra no sa CCTN. I heard bitaw nga kini kuno atong Cebu Archdiocesan Apostolic Congress of Divine Mercy ipahigayon karon na gyud daining weekend, no? Dinhi sa IC3, silingan sa CCTN, luyo sa Landers para sa mga papakasuhito. O ganahan mo apil, no? Ang gitawag ning Jubilee Kaakom 2022 sa nika religious congress unya unsa may mga detalye ni ini ug kanang naghisgot man tag Jubilee, so masabot nato nga tipik ni kabahin sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity. Yes, ma'am. Unsa man say kuan ani significance, unsa ni siya ka importante sa ato ang mga kaigsuonang Pilipinong Kristiyano nga nagsaulog sa taaning religious congress. So kani siya it will happen only every 3 years, no? Oh. Nya karon na timing to ang pag sa pandemic, so ika 3 years gyud ayron kay 2019 ang last namo, ika 3rd namo dito sa nato gipahigayon sa Cebu Coliseum. So unsay ilahang makunay to ang Divine Mercy Philippines, good, we are connected with the
national. So naay mga national leaders nga mga ri first time pagyod ni Bishop Roberto Santos nga moanhi diri sa atoa as siya ang giapuan 2019 as Asian Apostolic Congress nga ato ang spiritual director. So from Balanga, Bataan. So moari gyud siya. Ni uban mo dayon na gyud diri. Oh. Niya with also ni sa national director, spiritual director nga si Reverend Father Prospero Tenorio og si Nap Baltasar. So daghan ang dili, we are not only expecting Cebu but also the suffragan dioceses which is composed of Dumaguete, Talibon, Tagbilaran and Maasin, ma'am. So hasta ding Leyte mo ari po dugang Bohol. Bohol. Yeah, na pagyo ni Hagol ang taga Davao. Dagahapon na busy sigig pang answer ni nila Kabadbaran. Kanang naabot na sa Cagayan, supposed to be si Father Lucas, you know, this is Bisayan Congress but we cannot kanang tell them nga dili mo muari ang Bacolod. So it expresses with kuan pag yun sa ilang mga spiritual director, brag na excited after the pandemic. Si Ma'am, no? Na excited ang mga tao to go out. Thirsting good for activities like this. Kaya brag, almost 3 years pa yata ang nag-lockdown, unsure ka, daghan kay uncertainties, no? Yes. Kining Apostolate on Divine Mercy is under the authority of the Vatican, no? Through the Pontifical Council for the New Evangelization. Kung makadungog mga tao, ani unsa man ni ka mga kana mga bugat ba ani mga pulungan. So unsa man ni ang trabaho, no, sa Cebu Archdiocese sa pagpakatapsad or pag-spread niining devotion to the Divine Mercy. Mm. So ako mo answer mo no. Bisan kinsa na ang tulo. Kay ang kini siya karon headed by Bishop Palma diri sa ato sa Archdiocese of Cebu. Then we appointed mga district leaders kay Cebu is the biggest archdiocese the whole Philippines, no. So there are 172 parishes, so matotal karon ni then. We appointed district leaders and they are the one who go home enthronement, giving new training for new evangelization sa atua, and we call it also BOSOM. So we are gathering all the coordinating council, which so familiar sa atuang mga basa Divine Mercy devotion, they are connected always with the late Stanley Villavicencio, which the Divine Mercy Crusade. Then there is Friends of Divine Mercy, there are Eucharistic Apostles of Divine Mercy, and the Divine Mercy nga daghan kayo ni connect na. This is one of kuan sad nga to unify as Bishop to borrow Bishop Palma sa iyang pag meeting namo, no, nga we have to unify the Divine Mercy because daghan kaing grupo sa Divine Mercy but they have to connect the Divine Mercy Philippines Archdiocese of Cebu. So kinahanglan hi usahon sad siya. Yes. Ako nagwonder gyud ko no when I saw the visitors na engineer. Sa may kanang role ninyo as engineers and nganong active man mo ni ining devotion to the Divine Mercy? Sa ako lang, kuan siya, ni kuan rami sa Divine Mercy as a devotee, not as an engineer, but as a devotee. Kay para ko na ako, kining Divine Mercy, kini karong atong gibuhat, kining 500 years of Christianity is a gift given to us, no? A gift of faith. Nga kinahanglan sa nato o makadawat ni anang gift katong sama sa giingon na we are gifted also to give. Yes. And mao siguro na among share is to give something of ourselves to serve ba nga among ipakita na this is it, this is the love of God, this is the mercy of God upon us. Nga kini siya nga gift of faith, naghatag niya sa nitya og bugat na responsibility kanato nga nakadawat. Mao na nga we offer ourselves, Ray and I, daghan-daghan sa admitiha as TWGs ato ang project, ang Divine Mercy na aman sa type projects nga naginahanglan o technical. So kami naka-onboard din ha. But for this kaakom, ni onboard me din ha sa kaakom to help
the evangelization. Can we believe that this divine mercy, faith, this divine mercy, the ultimate love of God for us, no, is worth to share with, unya kinahanglan siya nga i-evangelize to others. Kay sama na sa ato ang gospel kagahapon nga kinahanglang pangitao na to ang lost, no? Like a good shepherd, ipangita niya ang lost. Kaya there is kuno so much rejoicing in heaven kung na, bisag usa lang ka sinner nga mobalik. So, for me, wala siguro'y makuan na to na kitang tanan, we agree that we all sinners. Mm. And for coming back to God, we give rejoicing to heaven. Ug mausa na ang amo ang gibuhat karon, we offer ourselves. Dili lang ni siya. Kay para na ko, the new evangelization is dili lang siya magsulti, but this is the work that we have to do. Ngay pakita nato na this is the work of God, that this is the love of God. Nga ang kining divine mercy is the ultimate gift of God for all of us. Nga kita maluwas kay He always calls us to salvation. Mm-hmm. So, mauna nga, as an engineer, we are on board to this kaakom, to this divine mercy work. Kay we offer ourselves, our share, gamay nga share, to the calling for evangelization and for the calling of salvation. Okay, that's good to know, no? And there is no such thing as a small share. It's, what's important is you are eager to share to others that same gifts. So, Engineer Ray, what is also your role, no, in terms of being part of the technical working group? And sama sa kung giingon kanya kaganinak, sagaran sa mga engineer, busy kayo sa mga projects and all. But here you are, and then the offering side yourself, no, and your time and talents to our Shrine of Divine Mercy. Yeah, actually, ma'am, I agree with you. Engineers busy yun sa mga projects, no? So, for me or for us Jessica's engineers, this is actually a calling, no? Nagi calling from an ordinary engineer to a generous engineer. So, this is the concept kami ron namin, no, more free to serve the Lord, no? So, talking of Jubilee, now, ang among itanong-tanong sa kay, we are building the shrine of the Divine Mercy, no? Among yun ang calling yun mo, no? Kani mo rin extra, kung na lang yun mo, kay, we believe mo nga, kung mo, himula ta project without evangelization, para practically wala yun, no? Because it is, this project is a faith-based na project, no? So, muna kami, ipanawagin mo, ipaghigam mo niya, para to serve and to build the shrine. But first and foremost, yun, importante before building the shrine, because kung shrine lang, a mere structure, kaya kayo. Kaya kayo. Kaya. Walay kanang mga devotees, mga pilgrims. So what's the use of building the shrine, no? Without these people, no? And in fact, sa base na to sa Divine Mercy messages and devotion, Jesus is calling everybody. Just like itong gingo ni ni Engineer Jessica, we are all sinners. We are, Jesus personally called us, everybody, to come to Him. No? So, anyway, talking of Jubilee also, this is connected sa 500 years Christianity. Yes. Ang among discernment ani is from Santo Niño, so mag-grow na gina itong faith to this Jesus Christ and Divine Mercy. So, that's why we're here now. That's great. No, I understand the theme is also very nice. No, it's transformed into God's mercy through forgiveness, peace, and joy. Sometimes joy can be achieved with some simple things. No, peace takes effort, but forgiveness is the most difficult. So, Kanisha, this is the main theme of the Congress. And I understand that you also invited speakers, some of whom were appointed by the Pope, no? Our Pope as missionaries of mercy. So, makakuan ba ta kung kinsa ni sila ang ato mga speakers nga mapaabot for the weekend? Si Prospero Tenor, Father Prospero Tenorio and Nap Baltasar. They are the mercy evangelizer, no? This book, ang kaninga book, no? Sige, atong ipakita. So this book, they are bringing this book because this is the book they presented
to the Pope, no, pag 2019. And this is the one where kanang amosang gibuhat karon home enthronement, and it really helps. So those who want this book, they are bringing it to kay mao na gyud ni ang gigamit sa home evangelization. Karon bisan pa sa among ang mga district leaders nga moadto sa mga bukid, they are bringing this book. So kami karon nga si Father Knapp is in charge sa mga youth. So mao na karon na asa tay speaker sa mga youth, mga kabataonan. Kasi man is that book also for sale? Can people buy that? Yeah, they can buy this on sa makay magdala sila si Father karon diha sa natay idea how much it will be. $240 we are selling it's kanang dahol ang booklet. Okay. Every evangelizer should have this book. Okay. This is a guidelines and kanang sa home enthronement we will bring the image of the divine mercy and teaching them the life of Saint Faustina, because the divine mercy devotion has elements na ano siya elemento. So ang kwanjo ni the image, which is really mahibaw-an nila that this is the vessel ng vessel ni, and this devotion giingon ni sa Rome, this is came from the grassroots, because kami mga lay people like nila engineer Jessica o ni engineer Ray is the one pushing the devotion niya. In fact, diri sa ato dugay na kayo, we spent this for 25 years, no? Si Father Lucas was appointed by the late Cardinal Vidal 1997, and this nakalimot si Father nga this is the 25th years of kanang the devotion, but the devotion remain the same. Murag dili siya mao na ingon na devotion, dili siya new, old na siya. Pero karon pagyud masabtan, so si Bishop Palma calling us to, as I said ganina, to unify the devotion, because not only building the shrine, but you have to build the devotion at the heart of the people. Correct. Yeah, kay kung unsaon man ang devotion kundi ta ka evangelize. So my one of the district leaders, si Dominic Quibido, was also our speaker, and John Villavicencio, the son of the late Stanley Villavicencio. So murag 24/7 na ni sila nag-evangelize. Just imagine District 1 and District 2, haantod na siya sa dalagit. O niya, dayon, nana day, ang atato ang kuan sa DI. Sige, does this have audio or no? Yeah. Sige, ato sa ning paminawan. Your word burning within us, your word unlocked the hardness of our hearts and open our eyes that we may see you hidden in the broken Lord, you laid down your life as bread and wine we see, gave strength to our hearts and made us shine with glee. When we eat the bread and drink the cup of wine, we believe that Christ in us is our hope of glory. Tigong karon kita mismo makaingon, this is now the ceremony of the realization of a dream, pagtukod sa Divine Mercy Shrine dinhi sa galing. When we speak of
the devotion, above all when we speak of the shrine of the Statue of Divine Mercy, approved by the Archdiocese, approved by the Board of Consultors. O mabot ang panahon nga maingon hainman ang Shrine of Divine Mercy, official Shrine of Divine Mercy sa Archdiocese, ang tubag, ang Divine Mercy sa garin. Mao kini ang official Shrine of the Archdiocese of Cebu. Kung ato muna unaon, we have sought the advice of people experts sa line construction, national advisor. We have trust in him. Pero dako ang atong pagsalig gihapon sa atong mga kauban din eh. Dako akong pagsalig ninyo. Amen. Dako ang atong pagsalig labaw sa tanan sa Dios. Kining proyekto dili ato. Kining proyekto is a project of God. It is a project of divine mercy. Mao nga ang atong pagsalig, Lord, because this is yours. Buha to namo, what lies within our power. But may our work, which was begun 8 years ago, the work for the statue will be started today through the groundbreaking ceremony. May you bless this work and bring it to completion, the goodness of the Lord, the mercy of the Lord. And we pray above all that the Lord may realize getting project nga atong sugdan through the groundbreaking ceremony karon hapon. Jesus, I put my trust in you. Grant that the undertaking we begin today. Sige, okay. Mauto, no? I remember nga nga tuming tatay dodong ani pag groundbreaking yun. Ito sa garing. So, exciting to see kanang mga developments ani. Also, kaning sa Congress, I understand nga doon na gayon mo share sa ilahang mga experiences of renewal, no? After sad sila naka-encounter sa Divine Mercy. So, like I asked you earlier, in your different, you know, you come from different walks of life. So, unsa sad ka-importante para ninyo nga madunggan sad sa mga manambong sa maong Congress ang sharing sa ato mga kaigsuunan sa ilang personal nga mga encounters, no, with the Divine Mercy. So, ako yung matulog man. Tubag. Okay. We kanigong ato ang kaakom karon kay ato man siyang gibuhat gyud nga jubilee kaakom, no. We want nga kanang mo ni among ipakita na kinahanglang mahibaw-an sa katawhan nga di ang kani di ay gugma sa Ginoo, the love of God and his divine mercy. Dili ni siya kanang para lang sa mga kanang mga pari or para lang sa nga kini di ay siya na experience ni sa matag usa kadato. Kada usa nato in a very small way siguro we experience God's love and we experience his divine mercy. But kining atong gikuha karon na mga sharers are part of the devotees of the divine mercy nga which is they are willing to share their how God touches their lives, how God renew their lives. Kaya ang ato agong, as gato nang istoryahan kaganihan, ato ang theme sa ato ang Congress karon is transformation to God's mercy through forgiveness, joy, and peace. No? So, kining forgiveness, maudyon ni ang pinakapirmiro, ginauyukan, no? Nga atong buhaton, most especially karon panahon na kay this forgiveness nga gisulti nato din dili lang ni siya forgiveness to somebody or someone but first we should forgive ourselves. So kini silang mga tawhana mo share sila sa ilahang life how is their journey, their individual journey nga ning haom sad ni sa ato ang theme karon nga ug kini sang natay mga speakers nga mga pari to deepen sa sharing sa ato ang mga lay people. Okay, unsa day atong program ani nya atong baliko no for those nga karon lang naka-on sa ilang mga monitor, sa ilang mga television. Unsang pitsahan ni? Unya unsa ang program? Unsa mahitabo ang mga adlaw? Yes, this is a two days congress that will start on September 17 and end on September 18. We will start at 7 o'clock in the morning and we will end with a mass at
5 o'clock. So more or less mahumantag 6 o'clock sa hapon. And this Congress, kaya nakaingon naman tanga, starts with the forgiveness. So every first hour from 1 to 8, natay confession. Mauni siya ang kuanya. And we will end with a mass because mass is the celebration of our faith. No? Onya, kinisiya na siya sharing, mo share ang lay, pagkahuman mo share ang ato ang mga kaparian. Ug naasad tay mga gipasulod nga kanang mga talks ato ang mga bishops ato ang mga about Mama Mary as the Mother of Mercy. Mm-hmm. So mao ni siyang kinatibuk-an during the talk, during kada talk naasiyay a 15 minute silent moment for us to reflect and for us to internalize the talk nga unsa siya effects ato ang life of how are we touched and how we go on to this journey of our faith. Mm-hmm. How about katong mga good makaanhi and then do na ba sa tay virtual opportunity for them to be part of the Congress? Yeah, thank you for that one of various bagay. Actually, nag-prepare good me o platform for live streaming. Mm-hmm. For those who cannot attend face-to-face, no? So we have, in fact, sa screen karon ang atong email address. Mm-hmm. For those who cannot attend face-to-face, they can have email to us kung interesado sila. Then we'll give them the mechanics and how we can join. Oh, sige. Yes. Oh, kung ganahan mo, kay mag-apike yun mo makalugsong diri Cebu, yeah. Pero ganahan yun mong makibaw or maka-appeal ining maong kalihukan, email them. Kini ilang email address gibutang sa makita sa tong screen shrine.divinemercy.thiscebu@gmail.com. Yes, yes. Para matagaan mo. You still have time kay Monday pa ron and this is going to be on the weekend para makahigayon mo. Matagaan mo link or instructions on how to join virtually. Yes. So katong mga makaanhi dinhi, unsa ilang buhaton para maka-appeal? Ang makaanhi dinhi, mo-appeal sila through tickets regyud at 300 pesos karon naay pre-registration no na sa atong office sa St. Vitalis building sa duol sa cathedral so naata dito karon ang atong mga kauban tuan na dito nag-open 9 to 5 no among mong huwaton naa sa cathedral ni siya na ami sa ika-third right side nga room Shrine of the Divine Mercy Foundation Inc. No, naata dito. So, natay mga grupo dito nga nagsige na gyud ang mga district leader from district 1 to 7. They are naara gyud sila nga to nagtutok gyud ani kay hapit na ika 4 days na lang. So kung ganahan sila ticket mo adto sila sa cathedral niya mag-andam lang sila 300 pesos. Oh, niya nasad sa on site sa on the day gyud. On the day gyud. Oh, pwede sad pero basig mahutdan. So mas yung yes. Palit sila daan, di ba? Kay what if nag-adto ninyo ready na kay mo niya route naman. Oh, niya. Cannot be. Oh, palit daan. Nasad ana kung gusto sila nai Gcas kun lagyo gyud no so oh, pwede Gcas no? Nga high tech naman ato mga kuan oy mga high tech na gyud na nga maka kuan sila nya usa sa dani ang main attraction sa gyud nga ato ni silang gipanhi kay so ingon mas engineer Ray o engineer Jessica no nga we are building a shrine nya gusto ni Bishop Palma nga kani gyud siya mo adto kita sa grassroots kay dili na ta kinahanglan nga mga dagko mo think data basta building no kay dako ba yan nga kantidad so mo hagol kita no na ID system nga ato ang ipahigayon nga atong i-launch that day so para mo ingon magud ang uban nga mo unsao na mo pag-help so ingon si Bishop magsugod ta sa ginagmay kay ang nagpakatap sa devotion grassroots man unsa man ang ginagmay nga pagsugod sa this, with the ID ang first nila nga shell out nga donation it's 200 pesos nga ilang i-pledge nga maghatag sila 100 per month no per family ba or unsa niya ingon pa ni Monsignor Quintanar Arcancia no Arcancia and ingon ni Bishop Palma nga dili ta nagkuan nga basin mangwarta no ang ato ana pong kuan na siya benefits unsa may mga benefits ana you are included sa mga masses dito
perpetual adoration sa kaya naman tayong mga madre dito sa Sisters of the Divine Mercy. And included in 3 o'clock prayer recitation sa whole Archdiocese of Cebu for the intention. So, mao gyud na ang atoang gikuan karon nga to help dako-dako. Brother, ani makakuan gyud kay iyaha maning sila si OCC Engineer Jessica, sila man ani nagtutok sa TWG. So, mao ni karon nagsugod na ta didto, no, kon makaadto sila ang pavement sa road halfway done. Unya makita na gyud nimo nga ang structure nagkagamay na tong lungag. So gahapon nag-update man si Sister Gina sa banal ang admin nato didto in Kuhla. Hapit na gyud ay hapit na. So sige, so appeal na sa ilang mga bantayana, no, in the days to come. Unya kate mo giingon nga system, they will know more about that. Do you have a Facebook account or katulang yung sa email? So we have a Facebook account, Shrine of the Divine Mercy de Cebu. Nato ang Facebook. Website. Ah, website. Sige. We have also a website, Shrine of the Divine Mercy de Cebu.com. Okay, sige. Nyawa naman tayo oras. Gamay na lang yun ka itong oras. Tagaan ta mong higayon nga mo greet sa inyohang mga viewers o gawhagon ang ato mga viewers sad nga mo appeal sa Congress karong weekend. At mong gihangyo ang mga district leaders, especially sa District 1 near Cebu, si Elizabeth Parado and si Jolie Ann Reconalia, nga in town, pang-ato na town mo sa office para paghatag og mga update kay layo pa jud kay sa tinuod ang ato ang gihanggol nga kuan karon. So as of now, we have 3,000 devotees coming. Sure na na yun nga paid tickets. But there are some nga di express their kanang going there, but we are targeting 7,000 devotees. Outside Cebu, as of gahapon, we have 150 delegates, no? Challenge gyud na 150. Then the District 2, Jonas and Kathy, District 3, Dominic Kibido and company, District 4, Cleo Deluso, the MEC group, please come and express your kuan, mao gyud ni ang atong gihagol ninyo karon. Ang mga District 5 nga kanang kay balo kami nga layo mo pero nahibalo gyud mi nga makaabot jud mo ang labi na gyud ang District 6, no, si Malo Baldiras sa District 7 ang maabtik nga Jima Montero ang iyang bana nga si J Montero og si Jen Mayol nga maogyo ni silang ganang grupo nga abtik ayo. They are now selling 1,500 tickets. So daghan kay salamat sa tanan mga kana mandated organization ang mga taga COL, no, nga Council of the Lay na nuktok mi nga in town tabangi mi og nga kini digid mo magmahay sa amo ang sa Congress kay this is the devotion of divine mercy, the devotion of the end times, the devotion of the grassroots. End times is not mo end ang kalibutan kundi ang imong life mo end na this is the devotion nga Jesus is the one devoting to us, not our devotion. Thank you. Okay, thank you, ma'am. Inyong mensahe sa itong viewers. Una sa tanan, no, kanang magpasalamat ko ning chance nga nakaabot mi dire nga among ika padayag iba pahibaw gun sa atong kalihukan sa Divine Mercy ug sa atong mga sponsors nga dili lang nako mata sa tagsa karon kay wala koy lista pero kahibaw ko nga naa sila kay nitabang ka namo niini nga ni sponsor namo niini nga activity ug nagpasalamat usab ako sa tanan ug nag-encourage ako nga let us join. Come with us and let us join and let us celebrate God's love and His wonderful and divine mercy for all of us. Thank you, Engineer Jessica. Engineer Ray? Yes, first of all, I would like to thank the management and staff of CCDN for giving us the chance to hear their event. No? And then we are also inviting not only those devotees, no, but those ordinary people who want to
want to have this devotion, no? Because this is very important. We also would like to thank Tatay Dudo, no, for this opportunity, no? And all the viewers right now. Thank you. Thank you. Thank you very much, Ma'am Ima, Engineer Jessica, and Engineer Ray. Salamat kayo sa inyong paghapit sa ato ang programa, sa iyo kay Monimata, for the Divine Mercy. And thank you kay ni Ma'am Madam Malu Guanzon Apalisok sa pag-uba nila karong buntaga. Thank you so much. Kanya, sa among pagbalik, mga paghisgot-hisgot, uba na ni Sir Manny de los Santos Rabacal. Please stand by. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maraming salamat sa Cebu, may buntag Pinoy at murahon giling mga balita na nindot. Kay mga lawa, uminos na na puso sa sabang presyo sa lana. Dito, batang litro alang sa diesel o di kabot ang peso batang litro sa gasolina. Munigingo nila, o momento dagko, pero inig-uspos, piso-piso roman, niya di kabot piso. Ang Philippine Petroleum Companies Association founding chairman Fernando Martinez na kanayon nga as of Thursday doon ay indikasyon of a downward trend based on movements in international market. Muna nga ugma, no? Ugma, mamanigin ka-report na ito nakuha na iuspos na nila ang presyo sa diesel o gasolina. Unya ato sa nagipeba o labi na sa mga mubiyahe na ang atong sponsor ang Philippine Airlines. Ipaibaw, no? Mismo ang presidente maghapon siya karon o siya na bagibarta siya magtagiyaning Philippine Airlines na ilang giban kining mga pork products, no? Kining baboy. Bisang unsang klase sa iunsa paghibo ng mga baboy gidili na ikarga sa Philippine Airlines sa ilang domestic flights. Gidili ang pagda sa mga pork-related products and byproducts. Si Lucio Tan, ipainundum sa mga pasahero sa PAL na ang tanan nga klase sa baboy kon pork apil na ang mga byproducts nini, whether raw, processed, or luto, gidili nga i-hand carry or i-check-in baggage. Ang domestic destinations na apil sa ban, mo kining Bacolod, Butuan, Cagayan de Oro, Katiklan, except kung gikan sa Line Point in the Visayas region, Davao, Dipolo, General Santos, Iloilo, Calibo, Puerto Princesa, Roas, Tagbilaran, Antique, and Zamboanga. Ang PAL na ganayon, nga ang ban, impose aron sa pagpugong ng pagkatap sa African swine fever. So nindot ning gihimo sa Philippine Airlines, labi na ni Lucio Tan, ang tagiya, na itabang siya sa gobyerno na mapugnan kining ASF kung African swine fever nga manakod sa tuang mga baboy dinhi sa Sugbo o sa ubang mga dapit. Okay. Ari kita sa tuang gamayng pag-isgot-isgot, gamay naman ang kainin at panahon. Pero nindot ka itong atong information kaganina. By the way, asa ning garing konsolasyon, no? Yes, sir. Unya, sir, kanang I'll let you know, they'll show you something. Kaniba, nirili ay. Kanisiya, oh. Kay Merck Singo, siguro, this is for you. Gihatag sa nila para imuha daw ni. So, I'll that, have this. Kayo. Yeah, I'll have this sent lang ya to you. Gikan sa ning Madam Malu. Kuwara lang niya lang ipa-appeal na ni Ferdinand. Oh, yes. Ni Montibonski. Ako na ipadanya ni mo, sir. Ni Monti. Oh. Okay. Thank you, kayo. Kining ipahunong ni Mayor Mike Rama, kining illegal quarry. Tungod kay daghan ko nung reklamo ng mga residente, labi na sa mga mountain barangay. Tugay naman kay ni, oy. Tugay na kay ni hapit, magandang magpinusilay na ning uban. Naibaw ko nga
niabot na rin mga reklamuha nga ito nila ni Karyanto, murag kunsyal ba siya na ito panahonas, June Alcover, o kinsa pa itong uban. Basta, daghang illegal quarrying din sa kabukiran sa Cebu City. Kunya, unsa may mga illegal, kay wa man is lahat aging permit. Wa may kita kahit permit nini ba? Pero ang ilang katarungan nini, muna kitawag kon o kanang site development kintahay. Muna ila, site development. So ilaha kintahay, pumapurmahon ng ila diha. Kunya, ambot nga, ano sa tagaan ng site development? What is that for subdivision? Kunya, ang mga basog bato, ikarga pagkahuman ibaligya. At kung una, at doon anila ibaligya sa nagsugod pa ni tukod kining SM Seaside. At doon na bagsak pititanan. Gabaw ko, na kapitan sa din akon. Kapitan diha nga usas sa mga mihimo nini. Ambot, wala ba'y lain? Murag kadungog kundo, wala pa'y lain. Na mga dihimo nining kwari-kwari. So, dugay na ni kayo. Well, anyway, muna gitawag lini mo, o better late than later. O niya, kalang, mas mahining hunuhunan ni yun ini. Oh, gidili mag yun ni. Gidili mag yun ni. Kanang iyon nga illegal quarry, wa mag-quarry, as far as I don't know, stop me if I'm wrong, wa may quarry ng illegal. Illegal mang ganyan quarry. Labi na niya sa mga mountain barangay. Unya, nahibuong sila kay ang usaka kuan, ang usaka konsihal ni reklamo, oh, by the way, dili yun. Doon na gini reklamo nga pare, na rasayin sa barangay Pulang Bato, si Father Ruel Marigomen. May reklamo nga ito kang konsihal Joel Garganera. Sa usa ka insidente diin ang truck ha? 10-wheeler truck nga nagkarga nin gi-quarry nga mga bas ug mga bato, abi nimo gibanla sa baha sa den kusug gayong puan karumbago gibanlas si Father Ruel Marigomen sa Pedro Calungsod Church sa barangay Pulang Bato ni pada og video nga tukang Kunsel Garganera. Kung iyang gitawag ang Pulang Bato officials, Cebu City Environment and Natural Resources Office ug ang City Disaster Team sa pagtan-aw nining maumbutang, ipa-imbestigar ni ang sangguniang kabataan chairman sa Budlaan, Lester Archival, na hingawa na sad sa nag-interview sa The Freeman. For the past 8 years, we've seen development, especially road concreting from Talamban going to Sitio Baugo, Budlaan. Gisiminto na agi-gio. Gisiminto na unta kuno ng ilandaan diha, pero karon putibatian na, naguba na nga naman. Mga dagko kayong dump truck, kamangagi, surgua sa iyang barangay tungod sa quarry operation. Left and right, gabi at tanang oras, 24/7. Munang way pahuway, uras makadisturbo sa mga tao, ngagian, nining maong mga truck, o niya grabe ang mga landslides, sa mga lapok, nga putol ang wires internet, nga mag-apekto sa mga nagtrabaho o nag-eskwela o mag-operate kins na 24 hours usahay. Ah, grabe. Muna yung akong giingon na. Sir, o kuan, sir, basig masulbad na nini si Mato, considering nga gi-appoint na siyang Mayor Mike, di ba? Ipa-appeal ta ng si Mato. Ako, well, anyway, ato respetaran, okay. Mga doon naman sa guno na siya ginahimo, but there are things nga abin mo, o panalitag, tinuuron kis mayor. Karang yun ni Ana, o panalitan, may mang guna kon o kanang quarry nga kuana, kanang aso na ba nga yung gawin lang aso nga di magkumkum pero sige lang masubra di mo sa anything aron di makita pero quarry isuog na nisdag ko
dadoras dadko kay mga truck, ya di ka kakita. Agi sa daan, di ka kakita. Ya may magkausara na mo agi, na pag balik-balik pa na, ya tagdagdaghan man ang mga truck na gamiton, siya rusan. Huwag yun mag-inti ka ron. Beningon mas, Mike, stop, stop. Kini, muna na yun nindot, bitanaw na to. Atong pabuto na, dako mo ko ng kwarta kon. Dako ng kwarta. Og, kanara ba sa aking barangay captain, bigor ba sana ni Mike? Si Mayor Mike. So, atong tanaw, stop. Pero sa unsa man siya, sir? Sa barangay Pulang Bato? Oh, sa Pulang Bato. Murag dili man sad siguro, sir. Not necessarily Pulang Bato, I don't know, ha? I will ask. Kay ang kapitan diha kaila mo ko si Kap Marlene Makwa nya murag I if you mean aliado sila I'm sure dili but... Ah, dili da mo yak ni aliado lahi lain nga query nga aliado okay sige humingi nya ko site development na ito nga nag-query nya site development kita ay kung humingi okay, lang nya ko so dili din sa kon sa Pulang Bato lain basta mountain barangay hapon dol din siya dat ang wala di para ang gon lagi dali ra kay mong murag mubo ra kayo imong okay, okay, exposure on sir kay dunay mga bisita ganin ang importante sa gipaghisgotan so ato lang ato ipadangat ang giandam ni Tatay Dodong ani ang pulo kung kinabuhi. Lisod ang pag-ila kung kinsa ang mga tao nga makasulod sa langit o kung kinsa gayud ang maimpyerno. Kay sa Mateo 7:21 nagingon, dili ang tanan nga magtawag kana kung Ginoo makasulod sa ginharian sa langit, kung dili kato lamang nagtuman sa kabubuton sa kung amahan nga tuwas sa langit. Apan dili sayon ang pagtuman sa kabubuton sa amahan, kay ang tao makasala man gayud. Bisan kung ikaw nagtuman sa ubang sugo sa Diyos, apan napakyas ka sa pagtuman sa usa, ikaw nakasala gyapon sa tanang sugo. Kini klaro kayo nga itong mabasa sa Santiago 2:10 na nagingon, kaya ang nakalapas sa bisan usa lamang kasugo sa balaod nakalapas sa tanan. Pusakin sa banggayon, di ay ang makasulod sa ginharian sa langit. Sa Salmo 24:3-4 nagingon, kinsay makatunga sa bungtod sa Ginoo, kinsay makasulod sa iyang balaang templo. Siya nga maayo binungatan, pugputli gunanguna. Siya nga wala mo simbag Diyos-Diyos, nagsunod sa kamaturan ug dili bakakon. Sa ito pa, may nungdanon gayon ang atong pagpaningkamot nga mahimo ug maayong binungatan. Kay imposible nga ang mga mituo kang Kristo dili musunod sa iyang mga lakang. O kini ang pulong nga naghatag kanato giya sa atong kinabuhi. Magampo kita. Lang itong amahan, dili sa iyo ng pagsunod sa iyong mga sugo apan amo kining buhaton. Tabangi kami nga mahimo namo kining among mga tinguha nga tarungon ang among kinabuhi aron gyud makapahimot kini kanimo. Amen. Ang samahan, Anak sa Espiritu Santo. Ang purong mo ang diwat sa dalang ko. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limsua may nagtapos sa itong tulumanon. Dagang salamat sa Koyog sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanidayan ng Tatay Dodong Limsua. Thank you, Sir Dennis Tabar. Salamat. Itong mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Miss Joanne. Sa newsroom, Sir Michael, Sir Adele, Sir Raymond, Sir Bruce. Dari sa studio, si Freddy, og si Direk Jenny. Ako si Malu, Inokanda Tabar. Ako sa Manny Del Santos Rabacal. Hello, Cebu, maing buntag Pinoy. God bless. Bye.